Upat ka mga barangay tanod sa Campo 4, mitahan na sa Talisay City Police. Aron paglimpyo sila mga pangan, batok sa kalambigitan kanila sa gipangita karon nga suspitsado nga si Jerome Labitan. Si Luan Mirondina sa report. Uban ang mga opisyal sa Barangay Campo 4, mitahan sa Talisay City Police ang mga tanod nga sila si Fernando Labitad, 46 anyos, Andrico Labitad, 50 anyos, Elizardo Labitad, 37 anyos, o Florencio Sabella, 43 anyos. Miuban kanila si Rosalita Misterio, live-in partner ni Bernardo Labitad, 15 atua karon ng trabaho isip construction worker sa Negros. Nabalaka sila pag-ayo, kay nakabalita sila nga lakip ang ilang mga pangan sa gipangita sa kapulisan, human may pahigayon og operasyon ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch sa ilang barangay batok kang Jerome Labitad, ang gitumbok nga top 1 most wanted sa dakbayn sa Talisay. Na may silingan ako nakaingon daghan pulis mo, pritim na ko hadlo ka, mamon ako pulis mo. Digda ko nara ko sa libon tago-tago nya na mga kailan ako makita akong dagkanon nga kog kanon. Yung paganihan na nanawag man kay nanugon man ko akong cellphone akong gipada, nanawag akong maguwa nga pasurindiro na. I-clear di mo mga pangan ma'am kay ako nangangham ko gahapon kay pagikan ako sa trabaho out na ko alas 5 pag abli na ko sa TV das kan 4 mo ako nga naa Fernando Labitad. Mo to ni ko ande ko sa kapitan nawag kay ko sa ako ang kapitan mga konsehal. Nabalaka kay ko sa kong seguridad kay pag utay sa agon niya mingon anam. Di lagi ko mutago tag mo gabi unya. Pamgi ko sa ako una di ko tago. Ay kini ko sa nga mutago lang ta. Di na tinawon mo. Kaya buhi miktaro. Buhi miktaro nakugang lang gabi nga. Pag abot sa mua nga apil kuno ko ba. Mga tao kuno ni Jerome Labitad. Ako yung wansad ko kay wala biya na sa amo. Tagserbi kay na muuli. Gitataw sa mga opisyal sa barangay nga way mga derogatory records ang ilang mga tanod. Sa jugo kabantay nga nagkuan na sila nanrabaho ra gid na sila ako naibaw-an trabaho ra gid na sila kuan. So pa ang pag-away ni mo diri dala nila diniyos gid mo. O diniyos gini akong tabang sir. Gipasabot ni Police Superintendent Marlo Conag, hepe sa Talisay City Police, nga i-validate una nila ang mga pangan sa naasoy mga tanod, kay ang PIB man ang mihimo sa operasyon batok kang Labitad. My advice to them is that kinuha namin yung mga pangalan nila and then their representative so that we're going to arrange a meeting or an appointment with the Intel siguro of the province para ma-validate yung mga mga claims nila. Kahinumduman, ang grupo ni Jerome Labitad ang gitumbok nga nanag-iya sa 80 ka mga armas nga nasakmit sa Talisay City Police sa Barangay Campo 4 sa milabing Disyembre. Niadtong Martes, nakaiskapo si Labitad sa operasyon nga gihimo sa mga sakop sa PIB human sa 5 ka minuto nga sinukliay sa bala. Gidasig sa hepe sa Talisay City Police ang mga kabanay ni Jerome Labitad sa pagpakigalayon kanila og paghatag og kasayuran sa nimutangan niini aron kini masikop. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besda.